Yet, kanay mong plano manguyab. Ayaw na na idayon. Ngano mo na Charles? Kanay mong uyabon, imo na tulison. Ang lutay. Ato na ko si Boyet kay magtuon mi og arnis. Ano si paring buyet? Naamaw na, nag-drive-drive. Nag-drive-drive, nabuang naman siguro ni wala ka period to. Jacqueline! Mabangga ko! Jacqueline! Paring Boyet! Uy, Tito, ragod. Paring Gre, sa entrada to ron. Naunsa naman tawon ka? Unsay nginginging hapon na oh. Nag-practice kog drive Paring Gre. Dati, tarungan na yung baba noon sa bana. Ay, wala. Naman ko na si Mutan Jud ba? Ipiktura ni siya. Ipikto bantala na yun. Pre, kami ba sagot, pre? Kami na sa seryoso ba? Nga sige makakingana. Ang samay nakaon ni mo. Pre, nagdamgom gud ko, pre. Nga nakadawat kung katong puti nga papel ba? Puti nga papel imong damgo? Unsa may kalabutan na nasa imong ginabuhat? Ang paminaw mo kuno ko atong puti nga papel, pre. Kwarta'y sulod ato. Pasabot nimo kato imong damgo katong puti nga papel, kwarta to. Naig sulod kwarta ato. Nagi nung. Unya kung kato nga papel kay 100 day sulod ato, makabalik ka kag sakyan na. Basin tarak-tarak kinong nga dulaan. Wallahi, imposible sa damgo, pre. Basin tinuod din na, pre. Damgo garino nya tinuod dili. Pre, way imposible sa damgo, pre. Pre, paminaw na ko, pre. Tinuod yun dahil mong damgo, pre. Kay sinaligan man na ni Kapitano, nagdalag puti nga papel. Tanawa lang, pre. Congrats ka! Kwarta na! Galasgaw! Kwarta na yun. Padulong na dire, pre. Muna gingon ako siya, pre. Wallahi, imposible sa damgo. Ano yung padulong na dire? Uy, mga pare. Oh, mayang buntag. Muntag. Buntag good. Say Ay, ano naman mo diri nga naman mo dito ganiya? Ay, init magod kay dito gud nya gipabalin mi sa kameraman. Pagbot mo kas kameraman. Ay sa usay mong tuyo dire. Nagani gipadala sa ikuan mo. Kwarta na ginawa. Kwarta guro na no. Unsa day na day? Madala ni kapitan ba kay bata kay Buye. Kwarta lagi na ako. Mao pa lang ganwa. Kuha daw simuta daw kung kwarta ba. Talulo. Ay sa pastorya sa nato sa unsa man gyud na. Ni ari ko diri kay yatag na ko ning kwarta pare gre. Para man ning moy. Unsa man day na. Sumon man gud ni. So nganong sumunan. Gipadala ni kapitan kay sila nangawat sa kalubinan ni kapitan. Kita tanino na. Puti ka medyo. Tanawa naman pagkailabtan ng tanawa. Sumon, tama gid ay ang imong damgo. Tama imong damgo. Nakakwarta ka pero ikaw lang mo bayad sa ilaha. Napagin ako pangalan ng kabutang. Ready na jud ko mahimong artist ani. Artist artist? Ay, ano ba to? Basta kay mahimo lang jud ko malakas. Ay, more din akong pangarap. Mahimo ko ka ng martial artist. Hey! Sayo sa buntag. Kakugihan yun ni paring Boyet. Nagkuri-kuri dayon sa iyang motor. Paring Boyet! Pre, grabe, bilid yung ko sa imo pre ba? Kay kugihan kayo ka. Kunya, pagkahuman ka ng... Nanikamot yung kasi mong kinabuhi pre. Grabe. Paminaw ganin ako ba? Basta nga na lang ka perminti pre no? Na-adjoy chika nga magdugay sa imuha. Kaya ang mga babae karon dili na siya sa paitsuraay na. Pakugihay na. Nabo sa tanan na kay ana. Muna pre, believe kay ko sa imuha kay makaingon ang babae. Pagkaswerte. Unsa man ka pre? Tigila ka pre? Tigila ka. Hoy! Tamay nagilak di ay. Silent crying. Ibulagan ko sa uyab pre no.
kwarta kayo. Ay kabala ka ngano day katong inchik ni mga uyab. Oo, kanto mo. Chiwa. Hello? Oh, ikaw din Tess? Kalas ka. Sige mo daw, kung si Buitse mo daw, sige daw ka comment. Ah, ikaw buang. Sa ito ba din, nag-in-check na ikaw profile. Unya, nagpa-SF ka nga, Chinese ka. Kaya para di ka panguyab si Buitse mo ha. Kalas ka. Pre, okay ra na sa pre. Unsa day hinungdan day pre? Bulagan ko, pre. Wala na ako'y kwarta. Wa na kay kwarta. Oo. Tama palagi ko na dyan mga babae nga na. Pero at least pre, okay ra pre. Wasan ingon nga pangit ka. Sorry pre. Ay pre, ani na lang tindog pre. Ayaw ka bala ka pre kay tanan bang hitabo nimo sa imong kinabuhi. Naay ka ng rason. So na pre. Ani na lang. Moabot mo ang panahon nga makakita ra kag imuha paningkamot, makakwarta ka, makakita ra kag imuhang mauyab. Okay? Okay kayo, pre. Okay ra ka. Salamat kayo. O, tanawa na sa Sarge, oh. Oh. Sarge! Makauyab, rin. Tabangan ako. Manguyab ni. Yet, kanay mong plano manguyab. Ayaw na na idayon. Ngano mo ni, Sarge? Kanay mong uyabon, imo na tulison. Ay, pre. Okay na, pre. Ikaw ka mas siguro tayo. Grabe, mas bulit eh.